Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Hulyo, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 36 ngadto sa 43. Unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, "Pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma." Si Jesus mitubag, "Ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa, apan ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan ug ang ting-ani mao ang mga anghel. Sa mga ang sagbot hipuson ug sunugon, mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel. Hipuso nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab diin maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa kun may dalunggan kamo pamati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.